Mga na po tag kakao. Kakao. Lami man ni supon god. Kakao na po datong supon ron, di na po durian. Ganahan man kung kaon-kaon na ning kakao mga kananay. Ako din ning itanom kay ron nga mudaghan ang kakao. Na overripe naman din eh. Sada de ani di pa lutong kaunon. Kami minin siya tabliyahon. So, sa bata pa ko, akong lola ani maghimod jud permentig tabliya. Kay magsampurado man sila, masampurado. Karami kay kanon sampurado eh. Humot kayo ang sampurado nga kakao. Nagtabliya. Ampay gani kaya akong sikwati. Kamu musup-sup pod mo aning kakao. Saman! Nay mo palit. Saman! Ay, nawala man. Nawala ang mapalit eh. Kung saan na itong usap-usapon ani kuan naman makakaw, mamani, durian, saging, basta kutob sa makitaan kaunon. Bye bye, thank you for watching, love you all.